munggo. Parisan dag bulad. Munggos og bulad. Ang lipin wala. Bungkag. Ulan kayo guys, oy, ulan kayo. Siya rin kung bukit. Ayan, balo ni mo na. Takbihan ako eh. Takbihan. Tumaso na ako dyan. Dalan ito? Bakit? Nagkapyan ka ko dahil. Nagkapyan ka kayo ko dahil. Nakuha ko takbihan. Gusto ka po ah. Ayun, look ba? Mga piko guys eh. Napila ko magbuka kong kape ka ng itom kayo. Oh, continental day? Oh. Ay na. Ano ko na kung pagkakatakuan na iba? Sa hindi ng malamit. Patatas sa yung sa tunay. Gilapawan pa yung gitrito. Mga pi guys, mga pi. Oh. Lamig kay parisan sa kuan. Skabitse. Ang kaulan. Munggos og skabitse ang sudan guys. Skabitse na bulad. Wala arthritis guys eh. Nagmay lang. Intra magligo. Basta intra magligo. Sabot lang ang light ka. Munggos. Kapila yun. Ay, maulan ng kadlawon. Kadlawon. Buntag. Bye for now guys. Okay, makaon sa pag-ayo.